Matthew chapter 25 verses 31 to 46. Matthew chapter 25 verses 31 to 46. At ang atong title karon, ang atong hisgutan karon, ang adlaw sa pagpaningil. Makarelate gyud tong maningil ani ron? Ang adlaw sa pagpaningil. Na ay adlaw sa paghusay tanan. And you have all your time. Pagka nagpunta ka ng grocery, lahat ng oras sa'yo, ikot-ikot ka doon, hala, kahit anong gusto mo, lagay mo sa cart. But remember, sa unahan na ay counter. Doon sa counter, lahat ng nabutang ni mo sa imong cart, babayaran mo. And in this life, listen to me, sa buhay natin, may babayaran tayo. Sisingilin tayo. And muna'y atong bantayan og ayo mga igsoon. Sige, akong gihangyo ang tanan sa, let's all stand. Praise God. So, sunod lang ani, ako rang isulti ang verse. O niya, basahan lang din he. Kuya Henry, nakadiha. Salamat sa Ginoo. 31. In verse 31, inig-anhi sa anak sa tao, ingon nga hari uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono. Verse 32, ug ang tanang tawo sa kalibutan, tigumon sa iyang atubangan, unya bahinon sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop, nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Kanang nas imong tapad, ing nang karnero ka ha, di ka kanding. Sulti Sa verse 33, okay, igo na ba? Verse 33, ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo o ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tawo sa iyang tuo, duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan, ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Verse 15, kay gigutom ako, inyo akong gipakaon. Giuhaw ako, inyo akong gipainom. Dili ninyo ako kailapan, inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako, ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako, ug inyo akong giatiman. Nabilanggo ako, ug inyo akong giduaw. Unya mitubag kaniya ang mga matarong, Ginoo, kanus aman kami makakita kanimo nga gigutom o gipakaon kanamo o gihuaw o gipainom kanamo. Kanus aman kami nagdawat kanimo sa among mga balay bisan og dili kanamo kaila. O hubo o gibistihan kanamo. Verse 19. Kanus aman kami nakakita kanimo nga nagmasakiton o giatiman kanamo, unag nabilanggo unya giduaw kanamo. Unya ang hari mitubag, verse 40, unya ang hari mitubag kanila, sultian ko kamo nga ang matag higayon nga naghimo kamo niini alang sa usa. Sa labing ubos niining akong mga sumusunod, gihimo ninyo kini alang kanako. Verse 41, unya miingon siya ngadto sa mga tawo sa iyang wala, pahawa kamo kanako, kamong mga gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa yawa og sa iyang mga anghel. Kay gigutom ako apan wala ako ninyo paimna, giuhaw ako apan wala ako ninyo paimna, wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay. Kay dili man ko ninyo kaila, hubo ako apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasakiton ako apan og nabilanggo apan wala ako ninyo atimana. Unya mitubag sila kanya o Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimong gigutom, giuhaw, ug dili kanamo kaila o hubo, ug nagmasakiton o nabilanggo, wala kami nakatabang kanimo. Ang hari mitubag kanila, sultian ko kamo sa matag higayon nga nagdumili kamo sa pagtabang sa usa niining labing ubos. Nagdumili kamo sa pagtabang kanako, busa kini sila mahiagom sa walay katapusan nga silot, apan ang mga matarong makaangkon sa kinabuhing dayon. Magampo na ta.
Naa sa gawas, kita tanan, let's close our eyes. Magdungo ta sa itong mga ulo pagpaubos sa Ginoo, tubangan sa Diyos. Gracious and loving God, salamat kaayo Ginoo sa maong adlaw nga ikaw ang Diyos, nagapanalangin ka namo. Nagdala ka namo ni ining maong dapit. Ug salamat kayo o Lord nga sa panahon nga kami naa sa mga kasub-anan, ikaw ang Diyos naghatag og kalipay nga lapaw sa among panabot. Salamat kayo sa tanan nga niya karon. I pray nga ing imo mga pulong gamiton nimo nga mahimong magtulid sa among mga panghuna-huna, pagkinabuhi, pamatasan, pagpanulti, mga prinsipyo, mga garbo sa kinabuhi. Ug himua kini nga luwas nga among kasing-kasing taguanan sa imong mga pulong. I pray, O God, nga walay buhat sa kaaway nga makaagaw ni ining maong mensahe, but kinitanan mamuhat sa kada kinabuhi nga niya, O Diyos. I pray, Lord, nga wala gayoy laktawan sa imong paghatag sa maayong binhi karon. O himo ang maayong mga yuta or maayong kasing-kasing ang mga matamnan nga niya karon ining kabuntagon, O Diyos. Salamat, Lord, nga walay emosyon Ginoo or walay bisan unsang mahalo ani, but imuhang putli nga kaalam nga langit nun maoy among maangkon tanan. This is our prayer with thanksgiving in Jesus' mighty name. Amen and amen. Magapanglingkod ang tanan mga igsoon. Kung maayo ang Diyos sa imong kinabuhi, tagaig palakpak si Lord mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Ako sa 2 weeks ago, paminama, 2 weeks ago, naka-receive ko og chat. Nichatan ko sa akong kuya si Pastor Nick 2 weeks ago. And he said, Pastor, wala na si Papa. That's 2 weeks ago. And then, klaro kayo ba nga, nakita na ko nga, tinuod ba yun ga to? Magani, pagmata na ako, kay walay chat. But after 2 weeks, alas 7 sa buntag. After 2 weeks, kaga atong Biyernes sa buntag, ni chat ang akong kuya, si Pastor Nick gyud, mao gyud nagchat. Alas 7 gyud. Og ang iyang chat maupod sa ako ang gipakita na daan ni ingon, Pastor, wala na si Papa. Eksakto kayo ang tao nga nagchat, eksakto po kayo ang iyang gichat og insakto ang oras. So it means nga 2 weeks prepared na ko ni Lord. But lahi maning kinabuhi mga igsuon nga kabalo ka og kaning Kristohano na ta, kabalo tag asa paingon ni atong mga minahal, di ta kayo mag-uol. Bakay tay problema. Lamang nga muhilak ta kay mingawon. Mingaw ba? Pero mas palabihon nato nga malipay ta kay nakauban na siya sa Ginoo. Imagine ang daghanang pag-antos aning kalibutan na. Kanang imong tapat murag walay pag-antos hunghungi inang unarag uli. Parang nasa tabi mo walang pinagdaanan. Sige, sabihan mo, mauna ka na. Muwi ka na, maglakad ka. Lapo kaya to. So, wako ka, kuan pa. In fact, gisindan ako nilag picture nga na siya sa sulod sa lungon. Pero, unya pa siguro ko mo to, inig uli na nako. Lami mo kito makakita ta. Maugili ay. And then, sa 26 ang lubong, so naapa mi 7 ka nights nga magwali sa amo, magpuli-puli mi. Kaya nga nung nanganak, magpuro pastor, di. Magpuli-puli mi o gwali kada gabi. Nya muna nga amo putong, munay amo pong ulion. So, naay mga panahon nga mahitabo ang panagtapok kay birthday. Napoy Monday, no? Napoy mga panagtapok kay panalangis Ginoo nga tapokon. In fact, yung mga alikabok dyan sa jealousy, kananada sa window, wala na sila kasabot nga magtapok sila diya. Palid lang na sila sa hangin, ang nagtapok sila diya. Di naapoy magtapok kay naanay tawgon sa Ginoo. Kana nga revelation, nakuha na ko na dito sa ningon diha nga, kung mawala ang usa, biyaan ang 99.
Pero kung ang 99 maoy na scattered, kuhaon ang usa aron matapok. Aron mag-gather sila. No? Now listen to me. Wala akong pake kung anong religion meron ka. Lahat ng religion sa'yo na. But ang tanong ko ngayon, pagka ikaw kukunin ni Lord ngayon, bukas makalawa, hindi natin alam, tama? Ay sa Turkey natutulog lang lahat. Nagbagsakan ang mga establishment. 40,000 na ang found dead. Nakaplagan nga patay. Amen? Ang dami sa atin sigit nagreklamo sa buhay. Nganong ingani akong kinabuhi? Nganong ingani mi? Nganong lisod kayo mi? Kaysa may wala ka lisod. Pati yung mga milyonaryo naglisod kung saan paggasto ilang kwarta. Ikaw ay kwarta, ka problema pag yun ka. Undangan na ng bisyuha, oy. So lahat sila natutulog. And nasa tayo threat din sa Philippines nga kining gitawag nila Big One. Ang lahat dapat nakapangandam. Gitrace na daan og asa gaagi ang kinadak-ang fault line sa Philippines. O giagian ini ang dagko kayong mga syudad nga tag-as kayo ang mga establishment. In fact, the Bible clearly says, gisulti gyud sa Bible na walay bato na nabutang diha nga dili pagatumpagon. Pati imong ilong tumpagon unya na sa ulod in the future. So, wala ta kaybaw kung kanus ako to ang kinabuhi. Napoy uban nga sila'y gabuot. Atong nahitabo sa kiligsan sa dump truck diri sa katong wala nakakita na to, no? Naman na video karon. Hinay lang kayo ang dump truck kay traffic man ang napita. Na diri sa Plaza Rizal. Rizal ba na? Kato bang inyong ato mo mag-date sa una? Di ra ba mangangkon? Sangil mo simba-simba oy. Unya naa daw to siya ay arrest warrant. I don't know. Maura issue ba? Issue. Chismoso po ka, pastor. May problema siya. Unya, nagtindog siya sa daplin sa kalsada, nang labay ang sakyanan, nilabay ang tricycle, nagsunod ang dump truck. Pagdoon ng dump truck, nipadool siya o gamay, and after that, ni-dive siya dito ilalom sa ligid. Sadya gyud niyang magpakamatay. Karon kay maot man ang balaod sa Pilipinas. Maot kayong balaod sa Pilipinas. Pag ikaw naghikog na ilaing na involved, siya maoy mapriso. So kahit ganun ang nangyari, may CCTV na sadya talaga ang ginawa niya magpatiwakal. Bisag na ay CCTV, pwede gyapong kasuhan ang driver og reckless imprudence resulting in homicide. Pareho sa nangyari sa Antipolo. Nga ang truck, hinay ra kay siya, may alarm pag yun siya nga red flags, bitay sa likod, and then ang hubog mo ay ni dasmag niya, ang driver sa truck mo ay napriso. Nga naman, maot kayo ang balaod. So, maybe ang hippie sa Tagbilaran mo tabang og pasabot sa family. Nga ayaw na lang mo kaso kay tinuyuan. Di ba po dahil mo makonsensya og iyo ipapriso ni? Nga wala man isala. Inyo maning minahal sa kinabuhi ng naghimo ani. Og na mo'y problema, ayaw mo paghikog. Ayaw mo surrender. Ayaw, nga naman. Pareha sa kalibutan nga nagtuyok, mungit-ngit mo adlaw, mungit-ngit mo adlaw, mungit-ngit mo adlaw. Days and nights and days and nights. Naara na'y kasulbaran. Amen? Na, gusto ni mo hayahay nga kinabuhi. Bitaw sila sa Turkey, mga hayahay kayo to dito. In fact, usa sa sikat kayo mga igsoon nga ambasador, na minyo po ni siyag sikat kayo, tabunan po sila, patay. But natabunan pag yun sila, dili na panahon sa earthquake, aftershocks na lang, because naa sila bagong apartment dito nga nahuman. So dito sila ng muyo, kay bago man kayo, ligon man kayo. But pag aftershock, nihagsa, mangyapon, patay yun sila, tibok lang family. So, kining kamatayon, dili ka kaikyas, ane.
magbuhat ka crime. If you do a crime, maka-escape ka sa mga otoridad. Makaikyas ka sa mga pulis, mga otoridad. Ikaw anak, kung muambak ka sa gate sa inyong eskwelahan, mukatkat sa pader sa school, makaikyas ka sa imong teacher. And then magtakas-takas ta kay, asa mo, mamista? Asa uban, padong. Makaikyas ka sa pailain mga igsoon. This atong pamilya. You know, kaniadto mandiskuhay pa tayo, no? So, nakalak na yung pinto, si Papa andon pa sa pinto natulog. Mayroon na si Papa, walay mulakaw. Yung bahay namin may may window. So dito na dayon, ilabay, sinina dito, pinuto, so niya ambak, yung nalaag na. Makaikyas na. Makatakas ka. But kining kamatayon, walay makaikyas ani. Katong among amahan, nagtuo ko nga, while natulog siya, giatake siya, kay bleeding man ang iyang ilong. Who knows? Nga karon lang kakutob. Ang problema ra ba nimo, walay labot ang pagpangalagad sa Dios sa imong pangandoy. Tanan na imong gipangandoy, Lord, madato ko, nindot na kong balay, nindot na kong sakyanan, maartista na ko, Lord. Hindi man lang kasali si Lord sa pangarap mo. Daganan ako ni gisulti, balik-balik na rin ako. You have your good dreams for your family, for your children. Kung ikaw po anak, naabot tayo nindot nga pangandoy. But I tell you, kung hindi kasali ang pag-serve ni Lord sa mga pangarap mo, kalimutan mo na lahat ng mga pangarap na yan. Because kahit napapasayo na yan, pagka nawalan ka ng hininga, wala na. So, what happened to my papa is, ang nangyari sa papa ko is blessing. Bakit? Namatay siya na natulog lang. For 3 years, pinag-pray na niya, Lord, kunin mo na ako. Wala na ako magawa sa kalibutan. For 3 years, nag-desire na siya. He keeps on praying. Lord, yung mga pinagdarasal ko na naghiwalay, nagbalikan na sila. Lord, yung mga kabataan nag-graduate, pinag-pray ko na makatrabaho na, may mga trabaho na, Lord. Yung mga anak ko, nagminyo na, nanglangyaw na, naana sila diha sa Ginoo. Unsa pa'y akong gistay sa kalibutan, Lord? Grabe itong amahan na to. Because pag una niya nga kanang pag-surrender gyud niya sa Ginoo, pagkawala pod sa among mama, mumata man to siya 11 in the evening. Alas 11 gabi. Nya magsugod na siya pray hantod mabuntag. Munang daghan kayo siya inog-ampo. And then mo pauli mo dito, mo ingon na siya, abi ni mo dong, si Kuan nagbalik na ba ya? Giampo ra jud nako. Si Kuan po nagbalik na, giampo ra jud nako. Kamo na laywa. Pagbalik na mo sa Ginoo, oy. And suddenly, ikuha na siya ni Lord. Pagka nindot, manuntaan ng matulog, kuhaon ka ni Lord. Kaysa atong musuong pakas ilalom dump truck. Oh, naminaw patatanan? Ngano man ka, ngano ka nga, kanunay nagproblema, nabugatan, nabalakan, nahadlok, naguol, naghilak, kay wala kay pulong sa Ginoo. Ang gusto mo yumaman ka, pero ang sabi ni Lord, mag-success ka, mag-prosper ka, kung adlaw o gabi imong basahon o ikinabuhi ang akong pulong. At ito pag yung tamangayog tambag sa sismusang silingan. Nga ang pulong sa Ginoo, ang pinaka-good counselor, ang pulong sa Diyos. Now listen to this. Sa gibasa nato karon, si Lord nagpatighimo og judgment. Ang iyang judgment is life after death or after this life. Pagkatapos ng pamumuhay mo ibabaw sa yuta mga igsoon, naa didto ang judgment. Sa gisulti na nako, pagpasok mo ng supermarket, tawag anak ka ng groceryhan.
Pagpasok mo sa supermarket, dala-dala mo yung cart. Ha? Kunyari, mayaman ba? And then lahat ng nasa estante, gagaganyanin mo. Lahat. Lagay sa cart. Mga itlog, yung mga gatas, yung mga kape, asukal, bigas, cooking oil, ilagay mo. Pagka napuno na, kuha ka again ng another cart. And then hanggang napuno mo, siyam na cart. Ang yaman. Tapos pagdating mo doon sa counter, 1,000 lang ang pera mo. Papagurin mo ngayon yung mga nandun. Ang gagawin nila, kung ano yung nabili mo, ilagay nila, balutin nila, ipadala sa'yo. Pero papagurin mo ngayon, sila ngayon yung magdadala lahat ng pinasok mo sa kari, suli doon sa mga stante. May mga tao, even the Christian, may mga ganyan na tao na hindi nag-iisip. Kahit hindi kailangan ginabutang sa cart. Yung story ni Martha at Mary, ang ganda. Na ay tatlong magkakapatid na close friend ni Jesus. Ang ilang mga pangalan is Martha, Maria, and Lazaro. Lazaro was dead. But after 4 days, he was resurrected by the Lord. Lazaro, come out! Nabuhi. Kaya kung nakay pangandoy, nakay gihuna-huna karon nga akala mo wala nang paglaom, wala nang chance, meron kay Lord. And then ito ngayon si Martha, meron siyang attitude na talagang magsuserve. Kahit anong mangyari, mag-serve lang siya. Kahit anong meron dyan, isi-serve niya. Ito naman si Mary, may attitude siya na pag nandyan ang Lord, uupo siya sa paanan ng Lord at makikinig kay Lord. So puro magaganda ang mga ugali ni Martha at Mary. Kaya nga naging best friend sila ni Jesus. Kaya nga naging friends, close friend. Pero ang problema ni Martha, ang dami niyang ginagawa doon sa kusina. While Mary sitting on the floor, listening, si Martha marag, sama niya akong manghod, oy. Sige, maglingkod ka og popcorn ka Facebook. So, ingon na yun si Martha, gibwahing niya itong kurtina. Lord, sulti, sana si Maria. Natulungan ako dito. Ang dami kong ginagawa. Mahal sibuyas. Nga nung naabot ng sibuyas, no? And then Jesus said, Martha, ang dami mong iniisip, ang dami mong ginagawa. Isa lang ang pinakamabuti. Ito yung napili ni Mary. Ano yun? Makinig sa mga salita ng Diyos. Na ang problema nato, araw ng pagsamba, araw na makapakinig tayo ng salita ng Diyos, naglalaba. Naglalaba, nagsha-shopping, wala nang time para kay Lord. Tapos mag-i-spend lang tayo ng time na Lord pagka tinanggal na ni Lord ang dalawang paa mo. Kasi diabetes ka. Lord, pagalingin mo nawa ako. Hindi ka nagagaling na kasi pag gagaling ka, wala kang time sa akin. Tama lang yan. In fact, yung nangyari sa iyo ngayon, wala ka ng paa, is nakakabubuti para sa iyo. Kasi nung may paa ka, hindi ka makita sa church na sa mall ka. Amen? Naminaw pa ta? Ngayon, month of love. Hindi mo man lang na-search kung anong nangyari, saan ang origin ng Valentine's. It's a demonic practices. Tuwang-tuwa ka ngayon, nakatanggap ka ng balon na heart, tapos cake, tapos sa sunod na araw, mag-aaway na naman kayo? No? Ako,
Sa Facebook, marami ka makikita na ang sweet-sweet nag-post. No? Yung babae, binilhan ng sapatos yung bana, yung boyfriend. Tapos may sulat. Oh, binilhan kita ng pang-basketball. Pagka next day, mahal. Lakad mo na kami, magbabasketball. Anong magbabasketball? May kinaming gawain natin sa bahay. Nga na. Ba't mo binilhan ng sapatos? Hello? Look at, yung mga anak. Yung mga anak, pagka nag-birthday ang mama, nako, lahat ng picture na nakasmile si mama. Yung mama naglalaba. Tapos, selfie muna tayo. Ganyan yung nagkadikit yung mga pisngi nila, mga, sana, api nga, picture na sila. Diya, gasigig laba ang mama, wa tabangi. Nya siya dito ni balik sa sofa, kaog popcorn, tanaw TV, unya nag-post. Happy birthday mama, I love you so much. Wala na talagang mama na katulad mo. Mga bagaag nawang mga anak mo. Tulungan nyo ang mga parents nyo. Yung iba naman mababait sa church. No, pastor, anong gagawin ko, pastor? Yung mga alikabok sa mukha mo, pastor, tanggalin ko. Ang bait pag nasa church. Pero nasa bahay, dili magbuga o kahoy, dili manghayay, di manglaba, di magluto, di magutan, di mutabang atong taniman. Amen? Kaya minsan mga igsoon, pagbayaan na tao sa pata magkaton. Na-realize na ko, unday kay parents, gahapon pa gawin ako, wait sa, wala naman si mama, wala naman si papa, wala na kay parents. Gikuhaan na mong pamilya, pero gidugangan po ni Lord og daghan. Palakpakan na to si Lord, be. Salamat kayo sa inyong mga kinabuhi, mga igsoon. Adik-adik sa tagamay. Amen? Sabi nga ng Bible, para sa gawain ng Panginoon, sabiyaan mo imong family, bayaan mo. Makakatanggap ka ng maraming bahay, maraming pamilya. Di ba? Mas mudaghan. Munang salamat kayo nga naata karon. Balik ta. So, sa kinabuhi nato mga igsoon, dagan kayong gibutang si Lord sa atua. Na magamit nato unsaon mahimot ang productive for the glory of the Lord. Gitagaan kaniyag 24 hours. Kaya wag mong sabihin na siya mas lamang kaysa sa akin. Bakit? May 24 hours siya, may 24 hours ka din. Dalawa ang kamay niya, dalawa ang sayo. Dalawa ang mata niya, dalawa rin ang sayo. Dalawang buho sa ilong niya, dalawa po sa imo. Nakakalakad siya, nakakalakad ka. Nakakagawa siya ng kahit ano, ikaw din may magagawa din. Kaya walang lamang sa atin. Ang problema lang, hindi tayo marunong gumamit sa anong meron na pinakaloob sa atin ng Diyos. Yung iba ang galing ng boses. Di nag-audition ka sana sa Voice of Truth. Voice of Truth. The Voice. Yung iba magaling mag-acting. Pero nag-a-acting lang kung nag-aaway sa boyfriend. Yung iba, magaling kumanta. Iba yung may boses at iba rin yung may boses na magaling. Pero kumakanta ka, ikaw pa yung nagbabayad. Muhulog ato ba? Dalawang kanta, 5 pesos. Lono dito. No? Pero dili mapasalamaton sa Lord. Ang uban mo kanta raaning kantaha kay kanta nga sikat. Parang weird. Kung mga alawiton or kanta para sa Ginoo murag way lami.
Pero kung kantang mo trending gani mga igsoon, in fact kanang kantahan mga igsoon nga gikanta sa Black Schoolboy. School Black Boy. Suda no? He said, thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy. Christian na siya, nga ang originally nga nagkanta na. Kristohano na. Iyang gisulti dito nga nung sige kag reklamo, di na lang ka magpasalamat. Kung ulan, salamat Lord. Kaya way tubig ang Lourdes. Nga naman po na silang nanayming. O, arisa, mag-inutok kay tadre. Ilang gisunod ang pizza nga maoy gubon ng kalsada? Nga kabalo man silang dili matrabaho kay sigihon pag ulan? Guba na ang tubig? Unya kay maghuwat pa man ta kanus amo straight ang init usa na trabaho ng kalsada? Minsan kining maghuna-huna tanong nga, basta kay nasugdan, aron na makita ng mga tao. So, sira. Kahit ang multicab walay sakay, di na makalabang dito, kay musagayad naman. Pero salamat gyapon kay nay ulan. Kay walay ulan, watay tubig. Ug mag-init po, thank you for sunshine. It's a beautiful day. O sa pailain, giunsa nimo paggamit ang imong kinabuhi sa imong childhood. Ang imong kinabuhi diha, adult na ka. And then, duha na atong citizenship, senior citizen, o Filipino citizen. Giunsa nindo paggamit. Remember nga naay cashier sa unahan. Ipanso dito tanan nimong na-acquire sa kinabuhi. Kaya hanggat maari, kung ano lang ang gusto ni Lord para sa imuha, kanarapod ang imuhang dadon na ning kinabuya. Dagan kayo tag, gina-after sa kinabuhi. Yung iba naman, binigyan ni Lord ng mga gifts, hindi naman nagamit. Kaya ang pinakamayaman na dapit mga igsoon is ang minderyo. Andun lahat ang mga libro na pwede sanang maisulat at mabenta ng milyon copies. Pero wala gigamit. Mo nang maminaw taog ayo mga igsoon. So, unsay imong gibuhat sa imong isig katawo? O unsay imong gibuhat sa imong ginikanan? Ikaw ginikanan, anong ginawa mo sa anak mo? Students, anong ginawa mo sa school? Teachers, anong ginawa mo sa mga buhay ng mga students? Dati mga kapatid, may professor na nagpunta sa church natin. Kaila ko ato nga professor sa college. Kasi pag final na, nagsasubmit lang sir, anong final namin sir? Nagsasubmit lang sila ng sa drawingan lagkabaw ng test paper. Nga naman, usara ko no kakahon nga red horse, pasar na. Wala man lang, hindi man lang nag-iisip na someday sisingilin ka ni Lord. There were hundreds of contractors and engineers. Ang sa Turkey karon nga gipang dakop, gipang priso. Nga naman, substandard ang gipang gamit. Bago pa kayo nga mga building, wala pa 5 years nag-collapse. And then pag-check, substandard ang ilang gipang gamit. Sisingilin tayo. Kaya sabi ni Lord, pagka ikaw if you are trusted to the small things, you will be trusted with great. Di ka pwedeng dagko nga mga butang. Kung di ka kasaligas, gagmayng butang. So, panawagan sa mga Christian, ayaw pasanginli imong edad or kaligon sa imong panglawas. Because maybe today is your last day. We don't know. Simbako. Makaikyas lagi katanan, pero ang kamatayon dili gyud kakaikyas. Because ang tao mamatay bisag way sakit.
I was passing through Co-op Hospital going to San Isidro. Diha ko ni agi. And then kita ko aning patrol car sa pulis naguna. Kasunod yung green na bus na may naka paskil nga VIP. Puno, nakakurtina ang bus, kadi pwede makitaan ng mga nawong sa VIP. And then ang nagsunod nila ambulance. Wow! What a security. So kung ikaw karon masyadong mayaman ka na, dato na kakayo. Sa bawat lakad mo, kailangan may pulis at may ambulance para kahit anong mangyari, madagan din kag hospital. Sultian ka na ako, di gyapon kakapugong sa imong kamatayon. Sa imong paglaka, magdala na kag daghang pulis, magdala na kag ambulance, even doctor magdala na kadaan, og tanang klaseng tambali mo ng dadon-daan, di nakapugong sa kamatayon. It will come, and it will surely come, and maybe today. In fact, ang pinakapangandoy na kus kinabuhi, di makaadtog London, maglangoy-langoy. Ang akong pangandoy, mga igsuon, kanang kuhaon na Diyos Ginoo. And gusto og kabubuton sa Ginoo, karon na untang adlaw. Pero ganahan pa po ko, Lord, magpagamit sa ako. Manudlo sa ako, magwalis ako nga naman, daghan pang katawhan, nga naay relihiyon, pero why Ginoo? Kanang taong mamalikas na relihiyon. In fact, muna mo ampo ito nang matay. No? Iampo ito nang matay, maluwas. Pero siya, nag-ampo siyang kaugalingon. Lord, mabag-o unta ko. Sisingilin tayo ni Lord. Dili kakaikyas ani. So, ingon siya. In verse 31, inig-anhi sa anak sa tao. Arita diri. Verse 31. Arita diri. So, when the Son of Man comes in His own glory, in His glory, and all the angels with Him, He will sit on His throne in heavenly glory. Muna may tabo. Inig-anhi niya, kauban niya mga anghel, lingkod siya siyang trono, ugnaa ang kahimayaan igsoon. Next. Ang 32 nag-ingon. All the nations will be gathered before Him. Pastor, tabi tayo, Pastor. Pastor, ari ka, kaya i-judge ako ni Lord. And He will separate the people one from another, like a shepherd that separates the sheep and from the goats. You know what? Dunay duha ka klase diring hayop nga gisgotan, the sheep and the goat. Yung sheep, hindi mo kailangang talian. Hindi mo kailangan, kana mga kanding. Yung mga kambing, ang sarap lagyan ng gulong ang mga paa nila. Para pag hilain mo, diretso na. Mag-overtake pa. Yung mga kambing, kahit hindi na masyadong nakahinga, kay gihila na kayo, ang titigas pa rin. Ang daming tao ganyan. No? Tinatalian ka na ni Lord, hinihila ka na ni Lord, ayaw pa rin. Gigamit na ni Lord ng mga kasakitan, mga trials, all those struggles, bisan ang imong kanang sickness diha mga igsuon, mga tali yan, hinihila ka na ni Lord, ayaw mo pa rin. Pero yung mga karnero, dalarag steak si Lord. Let's go! Iyahay ni sila paano sunod. And then, ang sabi ng John chapter 10, yung mga karnero, yung mga sheep, hindi sila na susunod sa hindi familiar na voice. Kung dili nila iladong tingog, di sila musunod. Dili ni sila pareho nimo nga gahi kayog ulo nga pagkakristohanon. O ginong, tara mamista ta, to sunod ayon. Bisag humanagi pasabot. So, kini mga karnero mo sunod ra ni sila. So, ningon diha, i-separate ang karnero ug ang mga kambing. Sabihan mo ngayong nasa tabi mo, ina again, hindi ka kambing ha?
Sulti nga di ka kanding. Bahala kog kanding og baho. Kahit amoy kanding, di yan kanding, ship yan. Wala rin tubig sa Lourdes. Verse 33. Ang sabi ng verse 33, He who put the ships on the right and the goats on the left. Wala. Ang mga karnero sa tuo, unya ang mga kanding sa wala. Wa ko nag-ingon mga kanding mo diha. Kari mga karnero. Sa judgment day ni. Kinsa maning mga kanding. Ang di gyud mosunod sa Ginoo bisag unsaon. Or mga karnero, sila ang mga nangaluwas. Next verse. In verse 34, then the king will say to those who is in his heart, come. Nindutan, dali, duol mo, duol. Paduol. Iyang ingnon tong naas ang tuo, it means iyahang katawhan. You are blessed by my Father. Take your inheritance. And this inheritance is the kingdom of God. Ito yung buhay na walang hanggan. Na yung hindi mo natagpo ang pagmamahal sa lahat ng February sa buong buhay mo. Doon sa heaven. Inheritance natin yan. Yung dito, hindi mo man lang tikman ang pinakamasarap na pagkain. Hindi mo man lang nasubukang magsuot ng branded. Hindi ka man lang nakakain ng menu doon sa mamahaling restaurant. But in heaven, that is all our inheritance. Sa langit, andun lahat. Unmeasurable joy and love imong mabati sa langit. Kung dinhis kalibutan imong panglantaw sa imong kaugalingon makaluluoy, tinuod na. Kay na kasi imong kaugalingon naglantaw, pero kung tuwa pa ka sa langit naglantaw, palasyo yung uuwian ko. Parang mayabang tong nasa katabi ko, pastor. May 24 karat dito, pastor. Tapos yung kahit 1 milyong karat pa niyan, gold yung bahay na titirhan mo sa heaven. Kaya wag kang magpakambing-kambing. Di nga mga Christian, pakambing-kambing? Maraming Christian, naku. Even sa field, mga igsoon, pagka nagtatanim ka ng palay, may tutubo na mga sagbot. Pero pag tininan mo yung sagbot, kailan mo ta nagsagbot? Yung mga damo-damo, sabay silang tutubo sa palay. Pero, pag magbulak na ang palay ngayon, magkakaroon na siya ng yung mga bunga. Then yung mga damo, siya parang buntot ng iring. Kaya ang tawag namin yung kanang sagbot na kay iring, iring-iring. Sa wala pa ni bunga, sa wala pa ni bulak ang iring-iring, sa wala pa ni bunga ang palay, parang pareho silang palay. Gaya natin. Compare natin sa Christian congregation. Pag tininingnan natin lahat, pati ang nag-preach, parang mga karnero lahat ng Diyos. Pero pag Monday to Saturday, anong ginagawa natin? And Jesus said, the tree shall be known by its fruit. Ang sabi, yung puno daw, nakikilala mo tungod sa bunga. Kaya pag sinabi mo, ako Christian ako, tapos yawa o piste pagyapon mo gula sa imong baba, ang bunga ni mo, yawan on. Amen? So, dapat makikita natin ang difference. Yung mga sa kanya sa Lord, yung sa pangsanglibutan, makikita mo yung difference nila. Tingnan niyo yung mga taong nasa Lord. Pag may problema sila, nagpapasalamat sila, nagpe-pray sila, nagsasamba sila, wala silang kahit ano-ano. Pero yung mga taong sanglibutan, lahat ng religion meron sila. Pero pagka nakaproblema, Lord! Ano gusto mo, Lord? Suntukan tayo, Lord! Ingana, mga igsuon. So, take your inheritance, the kingdom prepared for you since the creation of the world. So, inihanda ang kaharian ng Diyos para sa iyo. Sabihin mo sa katapat mo, para sa iyo.
para sa iyo mo abot diri sa church. Gihanda ang karyaan ni Lord para nimo. Para nimo. Pero yung mga Christian na wala pa ni grow sa word ni Lord, walang pake. Walang pake. Next verse. Sabi ng 35, for I was hungry. Ito na. For I was hungry and you give me something to eat. Ako'y nagugutom at binigyan mo ako ng kahit ano na makakain ko. Amen? And what else? He said, I was thirsty and you give me something to drink. Kaya mga igsoon, sobrang pinagpala yung mga taong laging nagbibigay. Kahit kapos sila, kahit kunting-kunti lang, kahit kulang pa sa kanila, pinagpala sa Lord. Kaya ini-encourage ko kayo, no? Makikita nyo sa group chat. Oh, ito ngayon, gagawin natin to. Gawin natin to para sa Lord. Si Lara! Kay kortahan na sila. Kita pilon pagyutan ng mga may pawa ko na Christian kay daghan ang tampohon. I was thirsty and you give me something to drink. Pastor, pwede dahing tagayan dahing tuba, Pastor. I was strangers and you invite me in. Hindi mo ako kilala. Pero nung nag-earthquake, wala na ako matulugan. Sira ang bahay ko, wala kaming nasalbar. Pinatira nyo ako sa bahay nyo. Pati shampoo ko, yung sabon ko, yung toothpick ko. Yung toothpaste, sorry. Pati mga gamit ko, pati pagkain ko, yung tubig ko, yung kuryente ko, libre. I was a strangers. Kahit di mo ako kilala. Ikaw ba pag may di kakilala tapos tao po, pwede ba ako makatira dito? Tapos mahiraman lang yung isang kwarto nyo? Okay. Tapos maya-maya, pwedeng mahiram ng 20,000? Hindi mo kilala. Sinerge mo sa Facebook, wala doon ang pangalan niya. Parang something. Tapos sabihin niya uli, may lakad doon ako, magpunta ako sa ICM, doon sa mall, mamimili. Pwedeng hiraman yung cellphone mo. Parang. Tapos yung susi na rin ng motor mo. What? Padayon sa ta. Next verse. And he said in verse 26, I needed clothes and you clothed me. Hubo ko, imo kong gibistian. And I was sick. Nagmasakiton ko, gibisita ko nimo sa ospital. Nitampo ka og 30. 150. 30. 20. I was sick. Ang ginagawa mo, nakikita ni Lord, and you looked after me. Kaya ang sabi ni Lord, kung ginagawa mo sa kapwa mo, ay ginagawa mo sa akin. Kaya ikaw anak, nang sumasagot-sagot ka sa parents mo, sinasagot-sagot mo ang Panginoon. Hello? Kaya tayo mga husband, pag atuang gi-insulto na to na to sa usay mag-ininsultuhan kagapon, ginagmay ra pong insultuhan na pero nakasense na ko ba? Pagdalag baul dire, ball. Kanang baul kay lingkuranon na no? Pagdalag ball. And then ang ball kay naa naman ay dito. Naara mong gudya, taasap kag ilong. Nitubag po usa kag gi-insulto siya ba? Kay taas ko sa ilong mo nang di siya kita, ningon po daw sa. May kay napansin nimo. Na sa pastor's house. Mga aon na may. Gatuo sila wa ko kabantay. So, ang lahat na sinasabi dyan ay parang ganito, ikaw, tao, anong ginawa mo, sinabi mo sa kapwa mo, yan ang ginawa mo sa akin. Kaya pag naakay gilibak ni mo si Lord. Para ka na kay giinsulto ni mo si Lord. May tinulungan ka, tinulungan mo si Lord.
Yung mga nasa dilim, pilit mong iniahon para mabutang sa kahayag. Ginawa mo yan para kay Lord. Kaya nga sabi ni Paul doon sa Colossians chapter 3 verse 17 and 23, he said, when everything you do, do it for the Lord. Yung nag-drive ka, pinag-drive mo sila. O, pinag-drive mo si Lord. Yung pinuntahan mo siya sa bahay, nagbisita ka sa bahay ng kasama mo sa church. Lahat sila naglagnat, lahat sila nagkasakit. Ikaw ngayon tong naglaba, tas pinagluto mo sila. O kain mo na kayo ha, balik lang ako maya para hugasan yung pinagkainan nyo. Maglaba mo na ako. May ginawa ba tayong ganyan? Wala pa. Ibig sabihin, hindi pa tayo nakapagsimula. In fact, hindi na nga natin ginagawa. Ang dapat gawin natin sa kapwa, sinisira pa natin sila. Yung kapwa mo nakabili ng malaking ref. Tapos ikaw naman, jealous. Inutang. Marabang bayad na yun. Jealousy. And said, I was in prison and you came to visit me. Kinsa din nga ito pagprisuan. Magtampo kuno tabi. Okay, magtampo taron. Ini amount. Nya magluto tayo kay magfeeding ta dito sa prisuhan. Unya magwali ko. Kinanindotan. Na ay mga dagkong taong tig-alsang makardero na po, mga dikon or mga mama nga tig-kabuan ng lugaw. Una na, tig-gitara na po, tig-wali. Ang magwali mo yun, mga igsuon, ayaw mo kagsubo sa inyong kahimtangan niya, kamo karon. Because makasusubo itong natumpagan nito, mga flooring sa mga padera, sa mga building nito. Someday, di mo magpabilin dire, magkita tas gawas, maglamanuhay ta. O di mo manggawas, magkita tas langit. Receive the Lord Jesus Christ. Nang hilak ang mga tao ni dawat sa Ginoo. And then, pastor, kanus akang balik. Wapakita na human, papauliw na dayon, pabalik ko na po. I was in prison. Next. Lapit na kumahuman. 2 hours na lang. Then the righteous will answer him, Lord, tinanong nilang Panginoon, Lord, parang hindi pa ako nakakita ng taong nakadress ng puti, may pula na panapton ring gaingana. Tapos mahabaw yung buhok, yung may butas dito na tinulungan ko, Lord. Pinakain ko, inalagaan ko. Parang hindi ka pa napriso, Lord. Wala ko nakabisita ni mo. Ito yung tanong nila. Next verse. 38. So, 39. Tinanong nila, Lord, kanus ama namo ni gibuhat nimo? Ang sabi ni Lord, when? Saan makadya? Next verse. 40. Munitubag ni Lord, I tell you the truth. Whatever you did for one of the least of these brothers of mine, you did for me. Kaya kahit sikat, hindi sikat, or pinaka hindi sikat, yung mga hindi ultimo lang. Lahat ng ginagawa mo sa kanila, ginagawa mo sa akin. Kaya yung mga anak na masyadong napakagaling sumagot ng parents, ginagawa mo yan kay Lord. Kita pod mga amahan, nagsugo ang Bible nga latuson na to ang atong mga anak. Pero kung gihimo na to ang pagdisiplina nga dili na paagi nga gitudlo sa Ginoo, si Lord ang imong gibuhatan sa ingon. Yung mga nangauyab-uyab dire unya ex na nimo karon. Anong ingon ng math? Find the value of x. Sabi ng math, find the value of x. Kano mga x nimo murag wa na mo gatchat karon no. Wa na nimo siya tagda. And the very reason kay ang imong present karon masuko pod. Chat-chat pa lang lagi kaniya ha? Ngano? Na may February? Di ba? And then, hindi mahal. Noon kasi di pa ako Christian, ngayon Christian ako. Gusto ko rin na siya mapunta sa paanan ng Panginoon. Gaya natin. Nakapalusot. Amen? Oy, kita mga husband, be careful tawon.
Careful po ta ha. Kay kining atong mga wife, salamat sa Ginoo, sila gyoy grabe gina sila mo labaw pa nag-training aning mga agency sa gwardiya. Mubantay gina sila. Yung nag-post dito, o nya, nag-heart ka lang ng reaksyon. Nganong nag-heart ka? Mo ingana, dayon na. Dili pwedeng thumbs up lang. Pinaingana lang dito. Nganong heart man jud gibutang nimo dito sa comment ba? Bantay ta na. Kasi pag nasaktan natin sila, nasaktan natin ang Panginoon. Tayo namang mga wife. Mga wife, say amen. Sige, lakasan ng konti, amen. Yung sinisigawan mo ang husband mo. Sinisigawan mo ang Panginoon. Kasi ang sabi, whatever you did to your fellow, you did it to me. Kahit anong ginawa mo sa kanila, ginawa mo sa akin. Amen? Ginawa mo kay Lord. Kasagaran problema sa mga asawa kay kulang ang sweldo sa bana. Halos mga bana di na lang paisnakon sa trabaho. May mga asawa pa ngayon na hihingian talaga yung resibo ng bana. O kahit ice water, magparesibo ka. Tingnan natin. Kasi may mga husband naman nagtatago ng pera doon sa motor. Doon sa wallet nila, may sinisave yung mga bana. Pag tinanong mo, 3,500 yung kinsina mo. Ay, kinsina. Yung isang linggo mo. Ba't 1,500 lang? 500 kasi utang ko sa kantin. Tapos nakahiram ako dati sa... ang galing magsinungaling. Dahil ito, gi-safety nila. Nga naman, yung mga hatag ni asawa. Parisibuan pa pati as water. Amen? Tapos pag binigyan mo, mga asawa, pag nagbigay, tatanungin pa kung saan nilusta yung pera. Saan mo na, di ba kitagan na ka na ako 200? Giun sa dahi mo. Gikaon. Saan man, ibutang sa wallet? Imong picture na sa wallet. So, bisan sa pinakaubos, nga imo ning gibuhat nga niya, gibuhat nimo ni diri nako. That is why, hanggat may pagkakataon, buhay pa tayo. Tanawin mong tapad, gaginhawa pa ba? Hanggat may buhay pa, may hininga pa, may opportunity pa, gawin natin kung anong mas nakakabuti para sa kapwa natin. Nga naman, because when you do it, when we do it, we do it to the Lord. Wala ni mo gibuhat niya. Huwag ka munang lumipat dyan lang tayo. Naigingon si Lord, Proverbs 19 verse 17. Kung muhatag ka sa mga kabus, samarang nagpahulam ka sa Ginoo, og ang Ginoo mao'y mubalos nimo. Na ako'y, dili lang na ako i-mention ang name kay giklaim naman niya ang blessing. But dili siya kauban diri nato sa church. Pas Christian po na siya. Every time nga na ay panghitabo, mo tawag dyan na siya, Pastor, adire, Pastor. And then ako sa giingnan, dugayan naman ang sige ni mong himo. Wa pa dyan ko kabalos ni mo. Ingon siya, salamat Pastor, nga di ka kabalos na ako kay ang Diyos mo balos na ako. Tinuod man na, kung muhatag ka sa mga kabus, samara nga nagpahulam ka sa Ginoo, og mubalos siya nimo. Ang Diyos mo'y mubalos. In fact, kung imong tanawon ang Proverbs 11:24, it says, dunay tawo nga walay pugong-pugong sa paghatag, nag-anam ka dato. Dunay mga taong nagpugong sa angayan untang ihatag, nag-anam og kakabus og nagkaway nahot. Sultian ka na ako, mapobre pag agsamot. Why? Sirado ang imong kamot sa lain, pero always abling mo dawat. Hindi mo ma-measure. Alam mo kung gaano ka, ano yung measurement ng happiness? Number lang. Inanalas imong tapad, ina number.
O, makinig ka sa anong number. Pag naka-receive ka ng number 20, uy, thank you. O, pamasahe mo yan, lapas tumangga. Thank you, thank you. Pag 100, uy, thank you ha, thank you. Number lang yan. Pag 500, oh, thank you kayo. Bigyan mo ng 100,000 at akihon pa na sa pakata-thank you sa'yo. So numbers lang, measure of happiness. But I tell you, ang happiness na maadawat nimo sa Panginoon is more than that. Kaya the Bible says, ang ginawa mo ay siyang nagpapasaya at nagpapalungkot sa iyo. Ba't ka ngayon malungkot? Kasi may nagawa kang mali. Ba't ka ngayon masaya? Kasi may nagawa kang mabuti. Ibig sabihin, hindi mo nabibili ang kasiyahan at kalungkutan sa bikyo, sa isim, sa altura, sa sakit. Asan dapit? Ang kusang mangyayari yan sa iyo. Gawin mo ang tama. Because what you sow is what you reap. Kung ano yung tinatanim mo, yan ang anihin mo. Yung iba nagpipray, Lord, pagalingin mo ako sa high blood ko. Pero na ay pistata ng balay nga naglitson na toon. Nakakain na hindi pa uwi kung hindi makabring house. Kaya yung iba, naghanda sila ng kasya lang sa kanila. Ang gagawin nila ngayon, mangungutang pa sila para doble yung handa nila kasi yung pupunta kakain, dadala pa ng bring home. Mga walang hiya. Grabe po ni nga, pastor, malikas. So tanan nga atong gibuhat na to sa Ginoo. Kaya nga ang sabi ng Ephesians, anong sabi ng Ephesians? Husband, love your wife. We know nga as we love her, nagugma ta sa Diyos. And then, wife, submit to your husband. How can you say you are submitting to the Lord nga dili ka makasubmit sa imong husband? So, pastor, paano ba naman ako makapag-submit nitong akong husband, pastor? Ang kinaiyaan, kinaiya sa iro. Hindi mo nga masubmit. Pero, kakayanin mo, gagawin mo yun, di para lang sa husband mo, but para kay Lord. Amen? Doon naman sa mga anak, sabi doon sa mga anak, obey your parents. Hindi naman mga parents ang ino-obey mo, ang ino-obey mo si Lord. Kasi sabi nga ni Lord, kung anong ginawa mo sa kapwa mo, ginawa mo sa akin. And sabi niya, parents, do not provoke your children. Ayaw silag palaguta, ayaw silag promising nga di ni mo buhaton. Ayaw silag pasuka. Ayaw silag babagig mag-uyab-uyab. Uy, di na apel. Sabi niya, parents, do not provoke. Punta naman tayo sa work. Ang sabi doon, okay, employee. Magtrabaho kayo. Yung amo nyo nandyan or wala, magtrabaho lang kayo. As you do it for the Lord. And ang sabi naman niya doon sa mga employer, o kayo mga employer, wag lang bonus. Wag lang bonus ang ibigay nyo. Minsan naman intindihin nyo sila, paano ba, ba't ba nag-absent? Oh, may lagnat ba? O sige, wag ka munang magtrabaho ngayon. Unfair sa akin, no? Pero sige lang. Sige, sweldoan gyapon ka na ako arong nakaipang tambal. Wow! I-bless kag tama ni Lord! Ginagawa na ba natin? Wala pa, kahit isa. Wala pa tayong nasimulan. Proud tayo, magiging Christian ako, pero wala pa tayong sinimulan. Amen? Dapat makasabot tag-ayo karon kay nga naman paninglon taan sa umaabot. Next verse. Sunod nga verse. So, then he will say to those in his left, depart from me. Kini ang makasusubo. This is
ang pinakapangit na marinig mo sa judgment day, sabihan ka ni Lord, alis! Hindi kita kilala! Ha? Wa ko na kailan mo pahawa. In Matthew 7:21 to 23, daghan nag-ingon, Ginoo, Ginoo, dili ang tanan nag-ingon, Lord, Lord, can enter the kingdom of God, but only those who does the will of the Father. And all of them will complain, Lord, tanang Sunday may nagsimba, nagbanhaw ko patay, Lord, nag-deliverance ko, Ginoo, nag-ministry ko, nag-healing ko, Lord, nag-preach ko sa imong pulong, Ginoo, and then ang tibuok, barangay, lungsod na mo, naluwas tungod sa akong pagwali, Lord, nyawa ka kailan ako? And then Jesus said, depart! I don't know you. Mo nilisod kayong madunggan unya na to. Masakit para marinig mo sa church na sabihin ka, oh, dito sa church na to, di ka na pwedeng makapasok. Alis! Or sa family mo, sabihin mo, mula ngayon, 3 na lang ang anak ko, ang panganay ko, patay na, umalis ka na. Masakit yan. Ang pinakamasakit sa judgment day, sabihan ka ba naman ng Lord, hindi kita kilala. Kaya I don't care kung kilala ka na sa buong mundo dahil ikaw ang pinakasikat na basketballista, ikaw ang may-ari ng Facebook, or ikaw ang pinakailadong tao. I don't know. Nung minsan nagalit tayo, kasi ba naman, ang hirap ng buhay, nawalan tayo ng mga trabaho, gipriso tayo sa ating mga bahay. Tapos ang inaasahan lang natin, yung gobyerno magbibigay 10,000 each family. Pagpunta mo doon, wala ang pangalan mo. Para kang sangguk, lagot kayo ka. Para kang Dragon Balls. Na? Mo super science na sila nga lagot na kayo. Kasi wala yung pangalan mo, i-need ka rin. Ba't ang kapitan? Ba't yung seaman? Bakit yung mayor? Andun ang pangalan niya sa amelioration program. Ako, ba't wala dyan? So, lamia. It's okay. Ang sisiguruhin natin, ikaw ang asawa mo, or ang husband mo, ang mga anak mo, nakasulat ang mga pangalan nila dito sa langit. Why? Parehas na itabo sa kong papa, natulog lang natapos. Dako igsuon sa una, gwapo kayo, sikat kay artista, si Rico yan, kailan mo. Natulog ra to. Natulog ra to. Katong mga wala nakaabot ni Rico yan, o kinsa inyong naabta na hala. Natulog ra. And then pagkaugma na balita na tibok Pilipinas, bakit nga ba ang puso pag nagma? Mula sa puso ng sambayanan, namatay si Rico yan. Kahit nga sikat. Kaya nga sabi ko, kahit lahat ng lakad mo, tanan mong lakaw, magkuyog na kag pulis, magkuyog na kag ambulance, magkuyog na kag mga doktor, tanan mong gikinahanglan, di na sila kapugong sa kamatayon. Why? Ang kamatayon mo abot og dili magpabalibad. Ang uban mo yung di pa kwartahan, patay na na. Ngano ang kwarta mo yung palit o ginhawa? Ang Diyos mo yung nagbuot kinabuhi. Amen? Lang ang mga tao, dako lang na silang tulubagon kanang magbuot-buot. Now we are in this generation nga wicked na kaayo. Sa dawes, 3 na kabata ang gilabay. Buhi na raba, namatay ras dagat. Gianak ba niya, isla ba ng dagat? 3 na kabata. Ya kita po, luuya, ihatag na lang unta ni nako. Wagay ni mo atiman mo, ha? Sagdan mo sigig dulag cellphone. Sa batanan, pastor, odto na. Sige, magtapos na tayo mga igsoon. So, humana tadya. Then he will say to those in his left, depart from me, you who are cursed, into the eternal fire, prepared for the devil and the angels.
His angels. So kini mga ang impierno mga igsoon gibuhat lang utanan ni Satanas ug sa iyang mga demonyo. Pero kay duna man kay mga taong mahiadto dito nga naman gagpakanding-kanding. Usbi ko nang nas imong tapad ina ayaw gyud siguro agyod ayaw gyud pakanding-kanding. Down. The Lord says, I was hungry. I was thirsty. Down. I was hungry, I was thirsty, I was a stranger. I was in need of clothes. I was sick and I was in prison. But you don't care. Kaya mga igsoon, ginagawa natin in a secret way. Sila nga nagministeryo sa prisuhan. Pastor, paano ba ako makatulong? Pastor, di pwede daghanta dire. So in kind na lang. Sige pastor, snacks ako tinapay ako pastor. Buhato na to. Kabalo kag unsay problema na to, wala gyud gani tay pangandoy makadala bisag usa ka lag sa tiilan sa Ginoo. Ito pa, gumagawa pa tayo ngayon ng nakakatisod sa kanila. Mapandol pa sila. And pangatlo, wala tayong plano na isali ang pagsamba, ang pagpangalagad sa Lord sa buhay natin. Kaya karon wala ka kabalog kanos arakotob ang imong kinabuhi. At the age of 19, I surrender my life to God and I said, hutdon ako gasto ang akong kinabuhi. Pagpangalagad sa Diyos. Nung si Papa ay tinanong ni Pastor GR, si Pastor GR kapatid ko yan. Pa, the Bible says 70 na lang ang pinakaedad sa tao. Pag mulapas og 70, grace na na. Kay 70 naman ta this generation, ingon ang Bible. So mulapas og 70 ang imong edad, grace na ni Lord. Nung time na yon si Papa 62. And then, ang akong manghoringon, Papa, 8 years na lang. Anong gagawin mo sa 8 years mo? Ingon sad ang akong Papa, awhut doon ako nagpangalagad sa Ginoo. And then, wala na siya mabuhat. Ang gagawin niya ngayon, pinag-pray niya lahat. Kahit sinong kakilala niya, munang magbuntagay siya og ampo. Pati taga-Bohol. Yung mga estudyante nakapunta sa mua, kabalo siyang nang graduate na, nag-pray siya, Lord, tulungan mo sila Ginoo, makatrabaho na sila. And then, hindi niya, gi-appeal po niya sa pag-ampo nga, Lord, kuhaon na unta ko nimo, kaya mag-unsa na ko diri sa kalibutan. Apilan ako kuha, Ginoo. Kita, makaingon ka tana, maghisgot na kamatayan, mga igsuon, murag mahadlok pa kata. Sa wakani, tinuod ba ka kong langit, o murag impyerno dyan ko kayo, no? Nga ko sungay, wa pa dyan na. Ibutang ranis imong huna-huna before ta magkabulag-bulag. Walay religion, even all the religion maimuha, dili sila makaluwas nimo. Because the only Savior nga imong gikinahanglan si Jesus Christ. Si Jesus ra mga igsoon. And I warn you, don't go outside preaching your religion. Ayaw. Sultian ka nako dili kas iyas Ginoo kung ang imong relihiyon imong iwali. Moadto tas gawas ang atong ipanugilon si Kristo ug ang iyang pulong. And how I wish tagaan takos Ginoo atong ingana nga speaker dang guyuro na to tong isdaan sa mangga. Because imong madunggan diha sa mangga puro relihiyon. How I wish magsaba-saba po ko dito. Kinahanindutan. Nga naman, ang tao karon nagtinuk-anay, naglayog na kanunay, ila ko ng relihiyon insakto, kaklaro ana nga ang pagkinabuhi, wala na insakto. And all religion, tanang relihiyon, rehistrado sa sect. Ang purpose ane, makakuha tag mga legal papers, bunyag, kasal, unsa pa na diha. But maghisgot kag pag-adtos langit, wala lang si Jesus Christ. Si Jesus Christ lang yun og ang imong relasyon diha sa iya. Now, sa pagtapos sa atong kinabuhi, mga igsuon, mo ni ang pangutana ni Lord.
Sa verse 46 mga igsoon, last na, ditso na ta. Sa verse 46. Busa, kini sila mahiagom sa walay katapusang silot. Apan ang matarong makaangkon sa kinabuhing dayon. Dinhin na ta maghuman. O dinhin na ta mag-closing. Sa imong karong paglingkod diha, niabot ba sa imong hunahunag sa imong kasing-kasing? Nga what if karon rang adlaw kutob akong kinabuhi? Maangkon ka nako ang kinabuhing walay katapusan? Baluna na nga pangutana sa imong pagpauli. And then I tell you, mubo ra kayo ang kinabuhi. Uncertain. Wa ka kabalo kanos ara kutob. Ang pinaka-importante unta sa kinabuhi, bisag unsa kakabisi sa pagpanglitag, pagpanakop o kwarta, apil unta ang Ginoo kanunay. But sad to say, kung natay kagulaanan o problema, maapil si Lord. Pero sa atong kalipayon, walay apil ang Ginoo. Muna I tell you, ayag huwata nga maimong uwahi ang tanan. In fact, pagkamatay sa among mama, nangakabig ang among mga kasilinganan diha sa Ginoo. No? Duol sila sa Ginoo. Kano man, kada gabi magsimigwali. Karon kay si Papa na pod. Opportunity. Tawgon ang usa arong matapok ang 99 ug makadungog sa pulong sa kaluwasan. Ibutang ni sa imong hunahuna og kasing-kasing. Dunay adlaw sa pagpaningil. Kasagaran i-post sa Facebook. Ayaw ko ninyo i-mind ha, wala ko'y problema, wala ko'y worry about aning mga butanga. In fact, ako gani na nga kabubuton. Okay? Ako nang kabubuton. So, pero kasagaran makita ako sa Facebook, manag-ugot. Kasabot mo na mag-ugot? Parang galit na galit yung tawong hiniraman mo. Di ba? Ma'am, Ate Nels, ka-relate ka? Kita masiguro direct tanan nakasuway og panghulam og nahulaman pod. Pero walay problema tong mga kabubuton lagi. Ha? Ayaw kong i-apil ha, kay Ognay, mga kabubuton na siya. So, and then atong i-post dito sa Facebook, ngisi-ngisi ka sa pagtunol nako, and then ngisi-ngisi ka pag shopping nimo, karon sa adlaw sa pagpaningil, di ka igkita? Ingnon ka ni Lord, anak, gitagaan ka na kog panglantaw nga makakita ka, gigamit nimo sa sayop nga paagi, gitagaan ka na kog dunggan nga makadungog ka, sige ra kang paminaw og tulpo, di ka maminaw sa akong pulong. Na kay makamata makakita, di ka mubasa, sige ra kang ga Facebook. Na kay kamot nga makabuhat, di ka mubuhat og matarong, sige ra pasakit sa imong isig katawo. Na kay kamot makalakaw, maabot kag sabungan, maabot kag sugalan, maabot kag namatyan, pero di ka maabot sa simbahan. Na kay tingog, muapil ka dito competition sa mga nights. Bisag kabalo na ka nga para dyan na sa Diyos. Pero diha sa Ginoo dili nimo gamiton. Kamao kayo kang mosayaw. And then kabalo kayo kang mo apil og mga asa nang naay mga contest or bisan sa pagdiskurso ni umaabot nga mayor, mosayaw ka dito sa presentation, pero sa church di ka kasayaw nako. Kinsay nakahatag nimo kusog, ang mayor o ang Ginoo? Laina lagi ko nakasulay kog simba ato ilang simbahan nga sila magsimba. Hallelujah, hallelujah. Ngano para ranas manok? Nga madomingo mo daog ang imong manok mo pakpak og moamba ka? Someday dunay adlaw sa pagpaningil, anak. Sa paghatag nako nining tanan, lipay kayo ka. Gigamit nimo ni tanan. And tungod aning mga abilities, tungod aning talent, tungod aning mga gasa nga naa nimo, na-acquire nimo ang mga butang. But arinatas counter nak. And he said, Martha, daghan kay kag huna-huna og ibuhat. But si Mary ang nakapili karong Sunday nga moanhing maglingkod og maminaw.
I tell you, manglangyaway, manyata, magkabulag-bulag ta, pangita mong simbahan. Kung di mo kasimbag buntag, simba mong hapon. Kung di mo kasimbag hapon, simba gabi eh. Ayaw mong simba sa simbahan, simbahang Diyos kung maabot mong simbahan. Ayaw pasigar mo sa imong reliyon, ang imong relasyon sa Ginoo, mao'y tarunga. Because someday mga tubang ka, di ka mag-uban og pare, di ka mag-uban og Pastor Jonas. Wala kay dadon sa imong pagpangatubang sa Ginoo. All of us, we are accountable of everything we did. That is why wa ko'y labot kung ang imong usang igsoon, pastor, ang usa ministro, ang usa pare, ang usa bishop, ang wa kay tarong nga relasyon sa Ginoo someday. Ingnon ka ni Lord, wa ko nakailan nimo. So this time, tarunga ang imong relasyon sa Ginoo. And if ever ginalook down ka, ginadaot ka, gibutang-butangan ka, gipakawalay bili ka, ubus ang ilang panglantaw nimo, ayaw kabala ka kay sa Dios, ikaw ang labing ligon, labing dako, pinaka-importante, labaw pakas bulawan. In this world, puro lang kasakit ang imong mga kaaguman. Aning kalibutan na, puro ra kagulanan ang imong mga aguman. But dunay Diyos nga mulipay nimo, dunay Diyos nga nahigugman nimo. Wala pa kay sala nga nabuhat nga mulapaw sa grasyas ka pasayloan sa Ginoo. Kay gihigugma ka pag-ayo sa Diyos. In fact, ang pinakamahal o priceless ang kabililhon iyang gihatag dito sa cross ang iyang kinabuhi tungod nimo. This time, wa ka kabalog, pila na lang kaadlaw, pila na lang kabulan, pila na lang katuig. Ayaw pahadlok, kananas gawas, kanana silas gawas, magsigir ang nagpanghadlok, nga di mo ilubong. Ayaw ka problema na, naay mo lubong nimo. Sila gani sa Russia, bisang nalubong na, o sa Turkey, nalubong na sila, gikub-kub gapon, anong ilubong o balik? Ayaw ka guol igsoon. Dinhi sa imong hunahuna, og diha sa sulod sa imong kasing-kasing, hinumdumigyod ang kabililhon nimo atubangan sa Ginoo. Sometimes, dungawan nimo imong kaugalingon nga, Lord, sukad ko nag-eskwela, nahuman nag-eskwela sa akong trabahuan, sa akong pamilya, sa akong kaimtang karon. Murag kanunay lang kong biktima, Ginoo. Pero sa tinuod lang, mali ka igsoon. Because kinsa gani ang naas Ginoo na ay dagko kayong kadaugan. Di na si Lord musubay kung unsa kaganiha, unsa kagahapon, ang iyang tanawon karon ang imong paglahutay pagkamatarong nga naangkon sa Ginoo. That is why, timan ikini. Samtang napatay kusog, gininhawa, makasulti, makakita, makadungog, makalakaw, makabuhat, og apil patas, kinabuhi ibabaw sa yuta. Hutdo nato ni gasto aron malipay ang naghatag ani. Labaw pa na sa cake, sa balon nga heart, sa rosas nga pula. Ang gugma nga midagayday nga dugo dito sa cross sa Kalbaryo. That's the love of God para sa imuha. So di na ka ma-intimidate. Pagwa ko kailhi sa silingan na ilhan ko sa Diyos. Di na ko ni higugmaon, gihigugma ko sa Ginoong walay sama. Wa ko'y maangkon aning kalibutana na ay nindot nga giandam ang Diyos para sa ako. Timan ini mga igsoon, someday singlon tang tanan. And do not ayaw himua. Huwag mong gawin na puro ka lang kasiyahan. Dahil tatanungin ka ng Lord, pariha sa nagpautang unya maningil. Nung pinautang kita, ang saya mo. Tapos nag-post ka agad sa Facebook, nakabili ka ng new shoes. Ngayon, sisingilin na kita. Ganyan yan. Binigay sa Lord sa atin lahat. Binigay ni Lord. And someday sisingilin tayo. Paano ba? Ano bang ginagawa natin? Maybe gi-bless kag sakyanan ni Lord.
Kay usapod kasakyanan ang imong dadon diha sa Ginoo. Gibless ka og motor ni Lord, kay duha or usa ang imong dadon diha sa Ginoo. Gibless ka og talent ni Lord, gibutang ka niha tungod kay naa kay pang dadon sa Ginoo. Duha ra mong gapuyo sa balay pero gibutangan mo og 20 ka kwarto para asa. Naman rag hinlo pastor, papuy ag dawindi. Tuo mamug dawindi. Nasa imong tapad. Gibless ka karon og salapianong bahin para malipay ka. Gibless ka og bisag unsa, timan ini na gipabuhat si Lord mo nang iyang gihatag na sa imuha. Amen. Who knows nga ang bata gigamit ni Lord nga i-evangelize ang tibuok kalibutan. Nagkanta ra siya nga di ko magpasigarbo. Kay wa ko kabalo ugma ang akong nawong natiurok na. So, I thank you for sunshine. I thank you for rain. I thank you for joy. Maayo ang adlaw kanunay nga gihatag sa Ginoo sa ato. Amen. So, mag-ampo una ta mga igsoon. Let's close our eyes. Heavenly Father, salamat kayo Ginoo sa mga pulong imong gipaabot kanamo karon. Salamat kayo Ginoo sa kinabuhi nga imong gilipay. Salamat kaayo sa among mga minahal. Salamat na makasulti, makakita, makadungog, makabuhat, makalakaw, makapanginabuhi. Salamat o Diyos sa imong gugma nga walay paglubad. Even thank you for dying on the cross. Thank you for shedding your blood. Salamat sa imong pagluwas kanamo, Ginoo. Mubo lang kayo ang kinabuhi o Diyos. Na mga panahon malipay kaming magkatapok sa among mga minahal. Mga panahon nga igo lang ming muampo kanimo tungod kay dili namo sila magakos, malamano kay tuan na sila sa layong dapit. Pero kining tanan o Dios naka-schedule na diha kanimo. Dunay panahon sa pagtapok, nay panahon sa pagpanglabay. May panahon sa kinabuhi, nay panahon sa pagkatapos. Kining tanan nga kapanahonan nag-abot diri namo. But sa unahan ni ini o Dios adunay pagkatapos. And someday, ang kada usa namo mag-andam sa tubag sa imong mga pangutana. Salamat o Diyos nga wala na nimo giapil og ihap ang among mga kapakyasan. Salamat nga pinaagi sa imong bugtong anak ang imong pagtan-aw diri kanamo uban ang kinadak-an kayo nga gugma. Salamat nga wala kay makitang kahugawan diri kanamo tungod kay ang makita nimo ang kamatarong sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Father, thank you sa tanan nga mga kinabuhi nga niya karon o Dios. Walay makaikyas Ginoo sa imong panalangin o Dios. Hallelujah. Life is too short, Lord. Apan do na kay giandam nga kinabuhing walay katapusan. Daghang mga panahon nga among giusikan, wa kami nagtagad kanimo, wa kami nagapangalagad kanimo. And we spent with joy. Gigasto na mo ang among kinabuhi ug ang tanang ni ani ini. Sa among kaugalingon lamang paglipay-lipay, nga wa kay apil. But this time, tuguti nga mahurot ang among gininhawa nga pasidunggan og himayaon ka o Dios. Salamat sa imong gugma nga walay paglubad Ginoo. Ang giyang ang tanan sa pagpanindog. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that